guys, maayong bunta guys. Karong adlaw guys, kami may nataw sa panimalay ni Ma'am Amy o ni Ma'am Flor. Kay tuwa sila guys sa Alicia. Doon na sila ito, lakaw dito guys. So kami ang gibilin sa ilahang balay. O gilaay man ko guys, kay ako ramang usad dire, kay ang bana ni uli man sa balay. Nisaka ko dire sa ibabaw guys. Nindot kayo tanawon ang dagat guys. Arang linawa. Ug ato makita din guys ang nangaligo nga mga bata. Hunas kini guys. Kung tao paunta sus limitan Andres diri gyud sa kuan ibabaw galing kay tuas ubos ang dagat, layo kay tan-awon ang mga nangaligo niini. Patag kaayo ang dagat, walay balod. So nindot kaayo panagatan guys. Medyo brown ang iyang bunbun karon kay nakabaha mas ni aging mga adlaw. Kung nga pa ni baha guys, puti ni nga bunbun. Way mga lago no. Arang inita usab ang dagat. Ug makita na to ang panganod nga itom-itom. May bay unsa may bot sabot ani murag naidagom no. Pero murag jud lana ang dagat. Nalingaw kayong mga bata nga nangaligo guys. O ingon man ato po makita ani mga mananagat. Makita po nato din guys ang amo ang kanhing Pinoyanan. Among Pinoyanan kanhi sa pagatpatan guys ato pong makita. Mao lagi nga kanang naay mga pulis mga tang bitaw parte mga motor, amo na lang pambuto ni Bert ang panimalay nila Ma'am Amy og ni Ma'am Flor, labi na kong taob. Doon ra kaaya mong balay ana guys. Suba man na musud ta dito sa puok. Doon ra kay tan-aw no. So dali ra kay mapambot kaning tower guys na tungod among balay ana. Sudlon man na kasuba. So dali ra kaayo wa aray 5 minutos makaabot ra mi dire sa bahay ni Ma'am Amy. Mo na among buhaton guys basta taob gawas kung hunas kay di gyud mi magpambot kay nabaw. Mao na nga usay magpambot mi kay mahadlok mamig pulis kay wa man mga lisensya among mga motor. Naapoy lubi sang punuan ani guys, na hurot na magpamutong namo ni kay amo ra mang lubago ning kuan butong ani.
Kami kay tanawon diri sa ibabaw, murag hangin, linaw, peaceful. Murag nindot yung tanawon kung diata sa ibabaw guys. Sa akong pagtuo, murag nisakay kog barko ani. Usay murag dagaton ako. Kining dili kita anad mo saka og kanang andana. First timer baga tinaw kasaka aning second floor ni ma'am. Mahadlok ko. Nakakita kog pambot guys. Ang giklaro kinsa usa man day sa ako mga anak nga nanagat guys. Kini si Alvin. Namalangre po ni siya guys. Or nanubid. Di lang makita ang iyang panagat kay ladyo naman kaadyo pero kay bawo jud ko ani guys nga si Alvin ni kay green ang iyang sakayan. Pauli na siya dito sa suba guys. O mo lagi hunas guyuro na tininidya. Anang iyang pambot. A few moments later. Aniabot na ako mister guys. Nakurat ko kay nagpambot si Jah. Naghatod di siya o makaon. Kay niuli man siya buntag. Ako may nataw sa buntag guys. Niuli siya buntag kay nanglaog pag mga hayop. Ya, expected ninja karong adlaw mo trabaho unta. Wa man diha gamong amo guys. So ani uli si Jah. Balik siya sa kamang floor nga balay. Yara ning gipunduhan ya mong sakayan ani guys kay hunas man.
Saan ni mana? Biko? Ay, sudan, nagatawa taga los. Oh, Biko ko. Biko? Ito Biko mana? Oh. Nah, ko tengah mahal oras ya. Dia pot? Nah, mo gud adto ka tagay-tagay lagi na kay. Sa po. Saan na naligo ron? Wa? Ah, uli na pod. Magabot na to kay na mo gud adto. Diya, kaysa uban? Sisara. Tagay ko lumbog na pa. Ala. Kinsa na din ang Biko? Kuan lagi to Carlos. Ah, na maligya? Oh. Uy, gwapaha man di na. Kaon ko bi. Kinsa ag mga bata gibinda nimo? Ha? Aba. Nah, tekalid na. Kuan. Magtrabaho ron kay kuan mo deron. Ini kalagi Mapasbilin kalag-kalag. mo na da. Ha? Asa man na to ilong bay? Aba na sa ba? Kalag-kalag ko lagi ron. Ikaw na raw si Kuan Bartol B. Ano may kaon? Ha? Luto? Kuan kanang sinang Kuan Luto luto ta na. suta. Init na. Luto og kuan sa nga ning Miangay man sa sudan. Luto na. Ha? Sudan ba nga? Kaya na magpakaon. Itong nay karne, Ah, wala kan kaon na. itong humba. Mo lagi kaon na basta di pa guna mo angay ro kuan. Di mo angay Di na mo angay na pinugre. Dakto mo na. Murag sa ko nang tubagon. Sa ni paggugan tubagon si ma'am. Si ma'am rin ko. Guys, gikan pa ko sa panimalay ni Ma'am Amy guys. Kay niuli naman sila. So nananghid ko nga buanhi sa nanay isang in. Kay mag hipos-hipos ko or magtrapo-trapo ko dire sa balay ni nanay isang in. Pero pag abot na ko dire guys, nanay sungko nga maghilot ko nuko. Naras atbang hinon guys. Muna nga, moadto ko karon sa kamamhilin kabatos kay maghilot ko. Kay di ko kabalibarin na babayhana guys. Ako lang ning agtuon. Duol lamang pod. Sige na guys. Bye-bye. Di pa ko dugay guys ni uli gikan sa gahilot. Kini kong hilot guys, likay-likay namang tagod ko labi na anak bitang anhaon ko niya mag home service. Di naman masugot ang bana guys og home service kay nga naman gawas nga layo mahadlok siya magsuot-suot ko ng mga kabayan kay naay mga iro. Mao na nga dili siya mosugot og mo hilot ko sa layo. Kani karon nakahilot ko kay naramas atbang. Di po ko kabalibad ni Ma'am Helen guys. Mao na nga nakahilot ko karong adlaw. So okay ra guys kung mohilot ni ara dires na isang in. Kung kisay gana mo pahilot na ho, are ra man dires na isang in kay available man ko are kanunay. Dili po kumusugot anang home service.
Kay gawas magsakay-sakay og motor. Nalagi dahang iro. So, guys, salamat kayo sa inyong pagtanaw sa kong mga videos o ako nagpasalamat kaninyo nga dako na kay kining ikatabang sa inyong pagtanaw sa akong mga videos. So, guys, ako moingon, bye-bye!